We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Kabakan Ugmlang sa Cotabato Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, kamustahan sab nato ang atong mga kapuso sa Dapitan City ug Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, makabilib ug makaproud ang atong makauban karong buntaga kay usa siya ka local teenage rapper sa Iligan City ug atong sayron kung asa siya nagakuhag inspirasyon sa iyang mga kanta, si Rafael Concha. Samtang say sa mga gimingaw na maligo og dagat. Sama na ako, no? Bitaw, dili na kinahanglang mulayo pasanglit sa Davao del Sur Province, dunay usa ka isla nga abli na sa publiko. Kana atong sayron kauban, si Kervin Ilihay, ang Provincial Tourism Officer sa Davao del Sur. Ug sa Best Talk, makauban at Attorney Resi, si The Clash Season 1 Clasher, Miriam Manalo. Mga kapuso, kinsa ba sa inyuha ang paborito ang lumpia? Kay ako, kada naay handaan, lumpia ra gyud akong ginapangita una. Bitaw, karong buntaga manggod, pinasahi nga lumpia ang tampo sa atong Kumbira Express. Tama ka na say kay lutuan kita karong buntaga ni Alan Mangahas og Dynamite Roll. Maayong buntag sa inyo mga kapuso. Ako si Alan Mangahas ug tudloan ta mo unsaon pagluto sa Dynamite Rolls. Simple lang kay buhaton eh. Kailangan lang nato ingredients such as oil, bawang, sibuyas, ground beef, kulikot, beans, cornstarch, cheese, ug syempre, dili nato mabuhat ang Dynamite Rolls kung wala tay lumpia wrapper. Una mga kapuso, initon sa nato atong mantika. Pag init natong mantika, magsugod na tagisa. Unahon nato ang bombay. Sunod nato butangon kay ang ahos. Ibutang nato ang atong beef. Natimplahan na ni siya daan with pepper, salt, o uban pang spices na powder nato. Pag human na ninyo ka ng kutaw sa inyong ground beef, kung medyo humot-humot na siya, pwede na nato palungon ng ato ang stove. Ang sunod nato na buhaton is ang pagbalot sa atong Dynamite Rolls. Ang sunod nato buhaton is magkuha tag tulo ka buok na lumpia wrapper. I-position nato sa inani na lugar. Pagkahuman nato, ibutang na nato ang naluto nato na ground beef. Pagbutang nimo ani, depende na sa imo kung unsa ka daghan, kung unsa ka gamay. Human nimo butang, atong ikalat para dili kaayo siya basa. Since nabutang na nato atong mga ingredients, diretso na ta sa pagbalot sa atong Dynamite Rolls. After nato nabalot ang atong Dynamite Rolls, mga kapuso, magpainit na sadtag mantika usab. Pag init na atong mantika, mga kapuso, pwede nato ibutang atong Dynamite Rolls. Finally mga kapuso, luto na jud ang atoang Dynamite Rolls. Mga kapuso, sa mga gustong-gusto na nga magtampisaw sa dagat, dili na kinahanglang mulayo pa sa Davao Region. Sanglit, dunay gamayng isla sa Davao del Sur nga abli na sa publiko.
ang Pasig Islet. Ug aron ta mag-guide sa mga bagong pulisiya nga ginapatuman didto, ato makauban ang Provincial Tourism Officer nga si Kervin Elihay. Sir Kervin, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hello sir, kumusta? Ay, maayong buntag kaninyong tanan, maayong buntag Jill og sa tanang from Davao del Sur og sa tanang nasod diri sa Mindanao. Maayong buntag kaninyong tanan and we love Davao del Sur. Wow, thank you so much. No, that's the spirit this morning. Ug excited na kayo mi mahibalaan kung unsay ma-expect namo sa Pasig Islet. Og subay ni ana, Pasig Islet 101 sa ta sir. Asa ba ni situated ang Pasig Islet og unsa sab ang sakyan aron makaabot sa maong islet sir? Okay, ang Pasig Islet Aqua Eco Park Resort po ay located sa Municipality of Santa Cruz. Particularly po, ito ay located sa Barangay Bato. So ito po ay pwedeng ma-access po by land, and also coming from the mainland, meron po kayong sasakyang boat going to the islet itself. So most likely it will be a 3 to 5 minute ride. But the experience is worth. Og during the closure sir tungod sa leisure restrictions kaniadto, unsa ba nga mga developments ang gihimo nga nagamit na atol sa pag-ablig balik sa Pasig Islet karon? Actually, daghan kaayo gihimo ang probinsya sa Davao del Sur nga development. Siguro nga personally ang pwede nako maingon murag timely gihapon no ang pandemic kay tungod mas gipanindot pa nato ang atoang islet para pud ni sa ato ang mga visitors kay tungod gina-consider namo ang Pasig Islet Aqua Eco Park as the pearl of Davao del Sur. So daghan tag mga bag-o nga mga structures didto such as nagdungag ta og mga cottages na apotay bag-ong villa pero dili pa ni siya open for night. Okay? So kaning tanan ay ginadungagan pa jud sa provincial government of Davao del Sur para at least mas nindot ang tourist experience sa ato ang mga guests. Og sir, sa pagbaba sa bangka dito o pagtamak sa kining sand dito sa islet, unsa ba ang ma-experience, unsa ba ma-expect sa ato mga kapuso nga buot mo adto na dinha? Okay, una, pagpasok pa lang ninyo, simulan natin sa pagpasok. Pagpasok pa lang ninyo sa ating mainland, iba ng experience kasi meron na kayong makikitang green in which dili na lisod sa inyong hana, kumbaga pa wala na jud mo sa inyong mga balay kay tungod sa pandemic. So pagsulod pa lang ninyo natay mangrove area na mas refreshing, and then along the way going to our docking area, talagang parang pumasok kayo sa isang avatar-like experience na forest. Wow. But mao na siya, mangrove area lang na, 'di ba? So mangrove area lang na. Then karon, pag sakay ninyo sa boat, mas different experience because kamo muramog naga-travel dito sa ato ang marine protected area. Siguro maingon ninyo na murag dulom ang atong dagat pero dili na siya dulom kay tungod naa magud siya dako nga presence sa mga seagrass. Mao na pagkaon sa ato ang mga species sa ilalom. And more than that, pagtamak or pag-adto nimo mismo na jud sa islet, pagtamak nimo sa ato ang sand, mas nindot pa jud ang experience kay tungod una dili nimo ma-expect na naay ing-ani di ay nga islet na kumbaga pa nabutang sa Ginoo diri sa Davao del Sur. Og sir karon no, sa mga buot na mag-prepare silang lakaw padulong sa Pasig Islet, unsa ba ang mga policies nga kinahanglang sundon dinha? Okay, actually diri sa Pasig Islet Aqua Eco Park kailangan natin mag-follow sa mga policies and guidelines such as una, bawal po ang magdala ng alcoholic drinks. Pangalawa, bawal po tayong mag-grill or magsugba-sugba. Ang third po ay bawal din po ang magdala ng mga hayop. And then pang-apat, bawal po dito ang magdala og mga babasagin. Isa po sa mga ginapa-implement nato dito is our IATF guidelines, which is the wearing of face mask and face shield. And pangatlo, kailangan po nato mag-follow sa physical distancing. We are following the guidelines of the Department of Tourism na dapat ang ato ang ipaadto lang is within our 50% capacity. So para at least makalihok jud og tama ng ato ang mga guests. Sir, how about sa kining age limit ug unsa pod nga oras lang pwede mo adto dito sa islet na by time limit sir? Okay, for the age limit as per IATF gina-follow nato na 15 years old pababa dili pa jud pwede, and then 65 pataas ng mga katigua ato ang mga katigulangan dili pod pwede. Ang Pasig Islet Aqua Eco Park Resort is for day tour only. Okay, so karon open me from 8 o'clock to 5
PM. Og syempre kay laag no kinahanglan gito mag-budget. Sir, mga pila ba ang kinahanglang budget kung maadto diha sa Pasig Islet? Actually, kung budget-wise lang compared to other resorts, no? Mas okay jud ang Pasig Islet Aqua Eco Park Resort. Kay una, karon atong gina-implement na ang ato ang entrance fee ay 15 pesos lang for adult. And second, na lang tayo ginabayran nga port and terminal fee, and at the same time ang tuang environmental fee nga 5 pesos each. So that is 15 plus 10, 25 pesos. Tapos naapod tayo bangka na ginabayran for our transportation na ang capacity sa isa ka bangka is maximum of 5, minimum of 4. Kayang-kaya na kaayo at 75 to 85 pesos per pax. Makasulod na jud mo sa Pasig Islet Aqua Eco Park. And thank you so much for making time with us this morning, Sir Kervin, dinilang sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Mahibutag mga kapuso, welcome to Bistalk Karubuntaga atong makauban si Kapuso singer and Season 1 The Clash alumnus. Walay lain pa kundi si Kapusong Miriam Manalo. Mahibutag Miriam and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Hi! Maayong buntag to you too, attorney, and syempre sa ating mga kapuso dyan sa Mindanao. Maayong buntag to all. We're so happy to have you, but of course, congratulations for your new baby, Lila Emilia. Tama ba? Last month ka ba nanganak or a few months ago ba, Miriam? Few months ago, like December 7 to be exact, last year yan. Kumusta ang naging experience? How did you feel when you first, held your baby? Syempre, yun ang pinaka happiest talaga. Parang I fell in love all over again. Parang ganun na yung nangyari. Nagkaroon na naman ako ng another first love. Ay, nako, I can relate to that feeling. But ito, Miriam naman, kwentuhan din natin kasi a lot of people are so inspired by how you were able to survive the loss of your first baby, diba, si Leila. How did you deal with your grief? How did you cope up with her death? At first, it was really hard, even nung nasa hospital pa lang, parang niready ko na yung sarili ko eh. Kasi, lagi kong nire-ready yung sarili ko sa lahat ng mga pwedeng mangyari. Kaya nga sabi nila, you're so strong, paano mo nagawa yung ganun? Sabi ko, actually, mahirap siya, pero I have to. Kasi si God na yung nag-decide eh. And syempre, naging sandalan ko din syempre yung partner ko, my family, my friends. Talagang bumalik ako sa work. Yung nakikita ko yung mga katrabaho ko, it reminds me of her, yung mga happy memories ko with her. So, ayun. Actually, until now, may mga times talaga na bigla na lang akong maiiyak. Kaya nga parang sabi ko, parang mabigat yun na medyo pag-usapan, but we thank you for sharing your story with us. And we do appreciate that. But on a lighter note, eto tayo naman, Miriam. Nakita namin, I think you posted on your social media a photo of baby Lila, diba? Parang may photo na ganap. Kamusta? Ano ang nangyari or story naman behind that? Yes, at first kasi, sabi ko, I wanted to take a picture of her. Lalo na yung yung newborn photo. So, yun nga, meron akong nakilala na photo studio. Practical Moms, hello! Practical Moms Photo Studio. Miriam, I'm sure maraming mga kapuso natin, ng mga mommies dyan ang nanonood sa atin ngayon. Ano ang mensahe mo sa kanila? Yes, to all the mommies like me. I know how it feels like to have a baby at home. Alam ko na sobrang nagpapasaya talaga sila sa atin. Pero wag natin kalimutan magkaroon ng self-care dahil kung may self-care ka, mas malagaan mo na ang mabuti si baby. Mas magiging happy ang lahat. Thank you, Kayo, Miriam, for joining us this morning. Thank you. And that is Kapusong Miriam Manalo. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, karong buntaga, laing local artist na sabang atong makauban kung asa sukad bata pa lamang siya. Nahilig na siya sa paghimo og kanta og pag-rap. Atong sayron ang iyahang istorya kung paunsa niya ginabalanse ang iyahang kinabuhi isip usa ka batan-on, estudyante o rapper. Atong makauban ang teen rapper sa Iligan City nga si Rafael Concha. Rafael, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hi Cyril, buntag ako din si Rafael Concha. Okay ra man pud ko diri. O punta okay ra pud ka. Daghang salamat og okay ra pud ko diri, Raf. Pero Raf, unang-una, paunsa ka ba nagsugod sa pagkawili sa musika? Labi na sa rap, unsa ang storya nimo? So tanang nga pangutanan no. Since bata hilig na jud ko mag-rap pero ang akong ginabuhat cover lang kanta ni Glock 9. So karon nga 18 years na ako yung mga kaila diri sa Iligan City nga ga-engage na ani nga klase nga talent o gina-share po nila ilang mga feelings. So ako ang gias akong kaugalingon nga why not no ako apong sulayan kay ulawon mo ko nga tao. So ako ang gibuhat kay gitunaan ako ayo ang rap. Raf, sa imong tanaw kinsa-kinsa sa baa nga nag-inspire kanimo nga ipadayon gayod ang imong passion sa pag-rap? So, bukod po daan nga question, ang nag-inspire sa ako ani kay ang ako ang family. Gusto ko nga may pakita sila ang naay talent ang ila ang anak. So, sila ang inspiration pud nako para makahimo sa akong kanta. Aduna na pud ba kay mga kaugalingong nasulat o na-produce nga kanta? Unsa ang sagad nga mensahe nga anaa niini? Yes. Nasulat na ako nga kanta nga na-upload na ako sa akong YouTube channel kay title niya kay Inspirasyon. Inday nga nung ikaw man ang akong naipkan. Buhaton ako ang tanan lady for me to be the future one and only baby. About ni sa babae nga in love kay ko. So ang sulod na kanta kay ang story giunsa nako pag-ila siya ug unsa akong mabuhat para lang mag-work ang amo ang relationship. And naapod ko gisulat nga kanta kag kana unsa ang ma-feel sa tao na sa state sa depression or anxiety. So ang title ng kanta is Mood Swings. My name is Lil Slappy, I'm gonna make some memories. Just listen to the song, ain't nothing gone wrong. I feel so bad, I feel so sad. I don't know what to do, so help me God. Raf, sa imuhang mga kanta, unsa ba ang buot nimo nga mahatod nga mensahe ngadto sa katawhan? Labi na sa mga nagapaminaw kanimo. So sa ako ang mga kanta sa mga sa ako ang ako ang goal is masabtan nila nga dili lisod ang pag-share sa imong talent, not just rapping. Sa imong talent nga ganahan nila ipakita, dapat ilang i-share. Just like ako ga-expect nga makaya na ako nga ma-share ang akong talent. Raf, pila sa ba kaadlaw ang imuhang ginagahin sa pagsulat og lyrics hantod sa pagbuo sa usa ka kanta? Unsa ang mga kalisod nga imuhang nasinati sa paghimo og musika? So about sir, sa isa ka song for me sa akin dili pa man gi ko maayo aning klase nga art sir. So it takes about 2 weeks to 1 month sir after nako ma-create ang isa ka song. And pagdepende siya usahay sa mood nako sir. Sanglit batan-on pa ka og nagapadayon pasab sa pag-eskwela, ginaunsa nimo Raf pagbalanse ang imuhang pagka-estudyante ug pagka-rapper? So about pud ana po ta ginabalance ko siya like sa akong time management. Like pag sa hapon, eskwela or sa balay din pagkagabi since wala naman ko lain buhatonon aside dira na ang perfect time nga mag-compose ko. Og karong buntaga mga kapuso, pakitaan kita ni Rafael Concha sa iyahang rap skills, pinaagi sa iyahang kanta nga Inspirasyon. Nakita ratika sa people you may know sa Facebook. Sa cute ni mo day mong face drawing na ako's notebook. Dako kay kog kalipay pag accept ni mo sa akong request. Na feel na ko ang chemistry for the first time the best. Wagas makareact sa story so lovely. Grabe pretty kay kaday, you are making me so crazy. The way you smile nastan ko ni mo for a while lady. All I hate jud kang bayhana, dili mabasta-basta. Oh, inday nga nung ikaw pa man ang akong naipkan. Buhaton ako ang kanan, lady. Daghang salamat Rafael sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV and continue to pursue your passion.
Say sa pag-abli balik sa publiko sa Pasig Islet Aqua Eco Park, doon ay mga pulisya nga ginapatuman aron mapanalipdan gihapon ang kinaiyahan. Samtang naga-enjoy ang mga bisita ug masunod gihapon ang mga health protocols. Samtang Jill, inspirasyon ni Rafael Concha ang iyang pamilya sa iyang pag-rap. Ug matod niya na gusto pa niya nga mas ma-develop pa ang iyang talento. Sayang mga kapuso, dakong tabang gayud alang kay kapusong Miriam Manalo ang pagsalig sa Ginoo aron malampasan ay dakong problema nga iyang gikaatubang sa iyang kinabuhi. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Michael Jordan nga you must expect great things of yourself before you can do them. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.